damaisan. Maksud mo? Kamdi nga ito dyan eh. Dito duwa nga lang Dili, binata. damaisan na anay. Pagata. Mautawa takta, idamdam ko. Nay, dumatakman ka man siya. Turutong. Nga, balik ka, magawat ko nga ta. Ay, boy. Nay, dumatak ka man siya na ate, damdam ko. Abunay ka. Dili, magawat. Ay, dito duwa nga nagpatri dyan. Nagkasimutin kabil yun magkaikat. Oh, nanan. Ang balin natin na yakin milit. Napay may isa. Lapit pilit, awan. Dito ba dapat ni pa? Oo nga, Rod, si Katig Kalawitan, dumatak ka man siya ninana niya si Dali. Dito duwa din eh. Nagbato. Agor. Tanga na yung dito duwa. Paluda pa dyan. Siya kapsat ko tikwan, apan Makalago tulog ako. Mamay ka teta. kita ang dyan nga to, di sa tikan o gulay nilang Kalawitan. Alisa, dyan mo ang kampote niya. Ne, damaisan. Maksud mo? Kamdi nga ito dyan eh. Dito duwa nga lang Ne, binata. damaisan na anay. Pagata. Mautawa takta, idamdam ko. Ininanay ko. Ibal tingin po na. Rajay, ginadawat ko makamansen, kakabsat, kung gagayim ko da, babay,